Bye-bye ug sa tanang mga naminaw karon. Sometimes, the person who gives you the security is not the same person who gives you the thrill. Dugay na ko nagunahuna, if ako pa baning ipadayon ako ang confession. Kay I'm a very discreet person and my confession is SPG. And if makadungog man ang mga tao nga involved ani, they would know nga ako ni. Anyways, I'm Faye, 25 years old. Typical independent woman o professional. Pero pag abot sa yaha, tanga kay ko o marupok. Dili ko gwapa, dili pod kay ko sexy. Pero ingon nila, kusog daw kay ko sex appeal. Seductive daw kayo akong eyes. Og maka-in-love daw ang ako ang smile. I have a long-time boyfriend. Mag 5 years na mi. His name is Aaron. Si Aaron kibutan kayo. Responsable. Always taking good care of me. Close na sa akong pamilya and we are already planning to have our marriage in no time. Pero LDR me. Twice a month lang siya nag-adto sa kuha because of his work. Dayon balik-balik lang ang amo ang routine. Magkadal-kadal, dayon tukhang-tukhang, then lakaw. In other words, plain and boring na amo ang relasyon. Pero I need someone to spice up my life ingon ko sa kuang sarili. Sorry bye gamay. But to tell you honestly, I'm active sa tukhang-tukhang. So I cheated on him many and countless times. I went home without conscience because I keep telling myself nga I'm just feeding my other soul. Na ako'y high school friend, iyahang pangalan kay Karen. Since pandemic lang mi nagbalik og laag-laag, since wala man pud ko'y laag body, og dili pud kay ko lagan. Nainamit si Karen sa usa ka dating app. Namit niya ang guy, then gipayla-ila sa kuha. Nagtrabaho siya sa usa ka government agency og naay stable na trabaho pero dili ni about sa yaha. Itago lang nato siya sa pangalan nga Dan. To make the story short, nagkagusto si Dan sa kuha. Kaya ingon siya nga mas lingaw ko nako kauban ug mas komportable siya sa kuha. Ug nahulog nga kaming duha naay something. Pero ako jud siyang giprangkahan nga dili nako siya tayo. And I keep on telling him nga friends lang ta ug ayaw pag-asa nga bulagan nako akong uyab para sa imuha. Sige naman gud siya sundo sa kuha after work. And dili ko gusto nga nag-effort siya kay I can't like him back. At first, nalain si Karen sa kuha. Pero niingon ko sa iya og unsa jud ang real score ni Dan sa kuha. Nagalaag ming tulo, nagakaon sa gawas, and nagashot usahay. But this ain't about him. Sa ingon pa nako ganiha. It's all about this another guy nga na-meet na pud ni Karen sa same nga dating app. While nagakaon mi sa gawas, ana si Karen nga ubanan daw nako siya kay naa siya i-meet up diri lang sa unahan. Kay gikan man pud mi sa apartment sa mong usa ka barkada, nagborrow mi siya og t-shirt. So Karen and I was wearing loose shirt, then naka-shirt ko above the knee, same sa iya. Then nakawagay ang hair and nagmask since pandemic man. As a friend, supportive kay ko. Nananghid mi kay Dan nga naa lang mi adtoon sa unahan. Sa moto nga nag-adto na mi kay naa na daw siya dito. Sa 7-Eleven ilahang sabot. And I can't forget sa mga nahitabo. Kay this guy kept reminding me on how we met and what he feels toward me that night. Bye gamay. Ako ang tipo nga babae nga grabe mag-entertain to the extent nga murag dugay na may nagkaila. Nag-hi sila sa usag-usa. Nagpakilala siya din ingon niya nga iyahang pangalan, kay Christian. Bye gamay. Si Christian ang tipo nga lalaki nga pagkakita pa lang nimo,
F-boy na ang dating. Nay motor, nindot ang trabaho, clean cut ang hair, attractive ang mata, humot, tangkad, anahaka jud. Pagtanggal niya siyang mask, tuara, makamatay ang iyahang smile. Dayon nakigi-handshake si Christian kay Karen. Then pag-abot sa kuha, miyana ko. I don't do handshakes. Bless. O gi-offer na ako ang kamot para magmano siya sa kuha. Pero yang gibuhat, gikuha niya akong kamot o iyahang gikisan. Og ni Alma dayon si Karen, hana siya. Nga, sa kuha handshake, kay fake kiss man dayon. Og nangatawa na lang ming tanan. Sa moto nga istorya-istorya min tulog gamay. Og wala ko kabalo, og nitukar bagyod ang kademonyuhan sa kuang kamot. Og akong gibira ang iyang alcohol nga spray sa iyang bag nga nagbitay. Og wala ko kabantay nga ang iyahang kuan na dayto banda. Og giiwas na lang niya iyahang hips og nagngisi. Og bay gamay, nitukar na sad ang akuang pagiging palakera. Gitutukan ako siya og lagkit kayo. Og nibalo sad siya og tutok sa kuha og nag-smirk lang ko. Siya kay dako kayo ang ngisi sa mo. Sa akong kakulit, sige og istorya og wala na ko napansin nga na-OP na di ay si Karen og niingon nga kailan naman guro mo. Og nagkatawa na lang jud me. Dayon nagsanday ko siyahang motorbike gamay. Kay mga 15 minutes na guro me nga sigig tindog dito. Ugwa na yun. Nitukar na yun iyahang pagka-F-boy. Og nagpasiplat og gunit sa kong bukton. Nga murag ng hagit. Habang si Karen kinagsamin-samin sa side mirror sa iyahang motor. Ug sa dili magdugay og istorya, niingon ko nga mang-uli na mi. Kay hapit na ang curfew. Og naglakaw na siya, then kami kay nang balik na sa sakyanan ni Dan. Habang galakaw mi, nawata na si Karen kung okay lang ba daw si Christian. Unsa daw ako ang impressions. Og mikatawa ko og miingon nga gwapo siya, pero F-boy man to besh. Og niingon lang pud si Karen nga F-girl man pud daw siya. Gisultihan ni Karen si Dan sa nitabo og niingon nga imuhan na lang ang tanan fay. Tanan ako nga mga laki mapadulong gihapon sa imuha. Og nagkatawa na lang ko kay wala man ko'y ginaagaw siya. Kay ang pagkabalo nako, ang laki man niya ang magpaduding sa kuha. Dinlabay ang mga adlaw, sige lang gihapon sila communicate ni Christian o Karen. Og sige niya nga ginashare sa kuha ang ilahang mga topics og super kilig kay siya nga paminaw niya o yabo na gid siya ni Christian. Then one night, after work, gi-invite ni Karen si Christian nga sabay og dinner sa mua. Dayon ni apas yun siya. Sa moto nga nangaon mi, then istoryahanay gamay. Then uli. Murag normal lang siya nga night. Dayon nag-uli ko sa mga province sa Bansalan. Since holiday man, walay pasok sa work. Si Karen nagpabilin dari sa Davao. Natingala na lang ko bay gamay nga nag-video call siya sa kuha og nag-ingon siya nga naa siya sa office nilang Christian. Chika-chika siya, then ma-feel yun nimo nga happy kayo siya. Nag-hi pod si Christian sa kuha og nag-smile lang ko kay naa sa ko ang tapat ang ako ang uyab. Pag-uli na ako, gisugat ko ni Dan sa terminal since nag-uli naman ako ang uyab ug una. Tama di ay, kabalo akong uyab nga naa si Dan sa ko ang life. Pero wala siya kabalo nga naay something siya sa kuha og he doesn't need to know kay I knew nga same lang ni sa mga laki sa kuang life. Muagira. No need na nga awayan. Kay at the end sa kuang pagbiga-biga sa iya hagyapon ko mag-uli og siya gihapon ang ako ang love. Dayon nagsabot mi atong upat since barkada naman mi nga manglaag mi. Since Sunday man to nga walay duty. Giapas ko ni Dan sa terminal kay sabay na lang mi nga mag-adto ilhang Karen. Unya naapod si Christian sa apartment ni Dan nga naghulat kay lagi didto may magtambay ilahang Karen. Pagabot na mo sa apartment ni Dan, nagdali-dali dayon siya og sulod kay para maligo ug kami na lang ni Christian ang nabilin sa gawas.
Nag-inistoryahanay mi about kay Karen og unsay status nila. Og ana siya nga same lang daw sa mga barkada. Dayon, nitukar na sad ni iyahang pagkamanyak og nag-atik-atik og dikit sa kuha. Dalahipo. Ako, gwapong-gwapo siya. Nigarasad ko. Akong gipatulan ang iyahang gamay nga palami. Ako siyang ginatis habang nagakaon og ice cream nga naa sa lamisa nga gihukan ni Dan para sa mua. Ako ang ginatilap-tilapan ang tumoy sa kutsara bay gamay habang gaistorya siya. Halata kaayo nga giganahan siya. Kay maklaro kaayo sa iyang shorts og gipaningot na iyang kamot og kumot sa iyang paa og nagaginhawa na sad siya og lalo. Nag-smile ko habang ginatis na ko siya. Og klaro gyud nga mugawas akong duha ka dimple. Paguman og ligo ni Dan, niundang din ko sa akong ginabuhat og nag-atik-atik dayon og istorya og laing topic si Christian. Nagtindog nami og klaro kaayo ang hulma sa iyang pagkalalaki. Og nag-atik-atik og plaster sa migahi niya. Naguna og lakaw si Dan, then nagasunod ko, then si Christian. Habang galakaw mi, niatras ko gamay kay Christian og akong na-touch ang gahi. Totally hard kaayo. Buang aligi. Pag-abot na mo silahang Karen, mura og walay na hitabo. Barkada ming tanan. Pero ginapush nila nga naay something sa mua ni Dan. Which is sa iyaha kay naa, pero sa kuha wala, kay lagi, dili na ko siya time. Nag-shot rami ato, dayon kaon, dayon uli. Another mga adlaw ang milabay. So normal day kay to. Gi-invite na pud namo og kaon si Christian. Kaya wala may load si Karen, gigamit niya ako ang number to call Christian if asa na siya. Then taod-taod, nag-abot na siya. Then nangaon mi. Then nag-shot mi ilahang kadan. I was so wasted by gamay. Naglisod ko ginhawa, so gitabang ko nila. Kaulaw, I was crying to death nga saba na daw kayo ko since naan na pud ko'y problema to. Habang ginatabang ko nila, ginahilot-hilot po ni Christian nga kontiil og wala ko kabalo nga nagsalos na day siya to. Kay ginagakos ko ni Dan og nagahagba ko sa iya. Dayon after sa kong pagpalpitate, nag-ask sila kung unsa ilang buhaton para maging better ko. Ug miingon ko nga I wanna eat ice cream. Dayon dali-dali og lakaw si Dan palit og ice cream. Si Karen ug si Christian naglampungan na pod. Medyo tipsy na pod si Karen og iyahang gi-ask si Christian og unsay status nilang duha. Kay si Christian daw kay nag-update kay Karen all the time. Ako kay cute kaayo sa daplin. Nagapahipi, naghulat sa ice cream. Kantawd-taod, nagkaon nami og ice cream. Then mura ko og hi. Sige ko og katawa nga murag bata. Happy kay ko. After ato, gihatod na ni Christian si Karen og ihatod po ko ni Dan. Pero before ko niya gihatod, ginakisan ko niya. Pero I never kiss him back. In other words, dili jud na ko siya type ug wala ko'y uwag para sa iya. Nagaresist ko sa iyang kiss ug na-feel awkward siya. Ug ingnan ako siya, I need to go home na. I'm tired. Og paspas kay siya nga nakapatagan siyang car ug kabalo ko nga nasuko siya sa kuha, pero bahala siya. Pag uli na ako na ay nag-text sa kuha nga unknown number. Nakauli na mo. And I know it was Christian. Starting that day, nag-text na siya sa kuha. Any topics, he updates me pero wala lang namo ginasaba kay Karen nga nag-communicate mi ni Christian kay basig magsalos na po. Wala po na ako ginasave hang number kay ingon pa nila nga you don't give a puppy a name unless you decided to keep it. Dayon milabay na pod ang pila ka adlaw. Nag-shot na pod mi ilahang kadan. Pagkahuman, uli dayon. Pero before mi nag-uli, nag-please ko nilang Karen nga convoy mi kay kabalo ko kay Dan. Dugay na pod kaayo ko niya ihatod, unya daghan pa siyang iingon para makascore sa kuha.
Nag-una sila pero nag-text og galit si Karen sa kuha nga didto daw siya matulog sa kong apartment. Ug ningon ko nga sige ba, at least na ako'y kauban. Ingon dayon ko kay Dana nga nagahulat silang Karen sa apartment nako dapit kay sabay may sulod. So nagdali-dali pod siya kay abot na mo didto, nagdugay-dugay pa si Dan kay gusto dahi siya nga mosulod pod sa kong apartment. Pero bay gamay, never pa ko nagpasulod og laing laki sa kong apartment unless sa kong uyab kay you know na, leave no evidence. Dayon naghungong si Karen sa kuha nga if pwede ba daw didto na lang pod matulog si Christian sa mua. Ug niingon dayon kog oo sa walay pagduha-duha. Since naaman si Karen, dili ra pod siguro may maisyo. Atik-atik din namo nga gipalakaw si Christian para magsulod nami, then maglakaw na si Dan. Paglakaw ni Christian, naglakaw na pod si Dan. Ug taod-taod, nagbalik dayon si Christian og iyahang gibutang sa gawas iyahang motor. Pagsulod niya, anak ko, nga isulod na lang iyahang motor kay basig maon sa to didto. Og niingon siya, nga ubani ko be kung asay butang. Since ako man ang taga didto. Bay gamay, og mao na jud ni. Og didto na. Pagsulod niya sa motor, gibira ko niya, gitorid kiss. Kanang kiss nga lami kaayo kay kawat-kawat kon. Nagkiss ba ko og akong gibira iyahang waist. Nagtorid kiss me mga 10 seconds then undang to check if naay nagtanaw kay pasig mo gawa si Karen. Then balik na sad og kiss for 5 seconds. Gikunita niya akong nawong og bugnaw kaayo iyahang kamot. Na-feel na ko ang thrill sa iyang dughan, same sa ako ang kusog kaayo ang buto. Lahi ra gyud bay gamay. Makaingon jud ko nga aha ka. Gusto pa ko. Pero nagsulod nami kay basig mo apas o gawas si Karen. Kay basig matingala nga nung dugay kay me. I-off na namo ang lights. Ang dim lights na lang ang naka-on. Kay medyo haggard nami og tipsy kaayo ko. Nang himasa ko kay igang kaayo akong paminaw. Ako silang gibiya ang duha og ambot og nag-unsa sila. Mga 3 minutes ra ko nag-wash up og nagsunod si Karen og wash up. Pagsulod niya sa CR bay gamay, gibira dayon ko ni Christian og gilamutak. Chula kayo eh. Kumot pa na ako iyang buhok. Wala na gyud ko agwanta. Ug ako siyang gipatungan. Habang nagalingkod siya, niyag atubang sa kuang salamin sa vanity dresser ug dim kaayo ang palibot. Wala kagwanta ang buing ug iyahang gisaka ko ang loose shirt ug iyahang gitilapan ang ako ang tops. Hawod kayong buing eh. Lami kayo magmoan pero amo ang half sa lawas nagbantay if mag-open na ba ang door sa CR. Kay basig masakpan me. Nibaba ko kay nag-ask si Karen og towel og ako ra pud nga gidunol siya. Nagisi lang ming duha. Nisaba ko siya ha og gitilapan niya ako ang neck og nihonghong. Siya. Lamian mo eh. Igisulod niya iyahang isa ka fingers sa ko ang basa nga mimi. Og napamon jud ko gamay. Nagngisi lang ko nga nag-atubang sa salamin. Kay we look perfect to each other. Hot kay me. Dayon ni tindog na ko then gipunit ako ang phone kay nigawas na si Karen og niingon. Nga hilom lagi kayo mo. Nagquickie mo no. Dala katawa na mong tulo. Dayon ang higda na me. Tapad ming tulo since kasya man ming tulo og dili pod ko matulog sa floor kay wala na extra nga comforter. Ang plastada na mo bay gamay kay murag no other woman. Naa siya sa tunga. Ang ulo ni Karen naa sa dughan ni Christian pero ang kamot ni Christian naa sa kuha. Gina-holding hands ko niya. Ginatry na kog tulog bay gamay pero ang kamot ko ni Christian naghinay-hinay og sulod sa akong basa nga miming. Ginahinay niya og lihok ihang kamot kay makahalata nga wala iyahang kamot kay Karen. Kinatabunan lang niya og unlan para if magtanaw si Karen dili mahalata kay naay unlan.
Atik-atik pud ko og lihok para maabot niya og tarong ang ako ang miming. Sa dili magdugay bay gamay. Murag nakabantay na gyuro si Karen. Kay gibira man niya ang kamot ni Christian. Basta lagi bay gamay. Kay kaming tulog yod wala nakatulog ato ba. Pero unfairness. Thrilled kaayo me. Pagka next day, ingon ato gihapon ang nitabo. Grabe lagi ang shot. Hubog na pod si Faye. As usual, ihatod ni Christian si Karen pauli ug ako ihatod ni Dan. Pero before mi nag-uli, nag-text si Christian sa kuha. Nga unya ha. Wala pod ko kasabot unsa iyang pasabot so ako alang nga gi-ignore. Dugay kaayo naka-sermon si Dan bay gamay. Mga 30 minutes siguro nga istorya. Abang naapa ko sa iyang car, si Christian si ginawtawag. Pusot-pusot ng text. Asa na ka? Wala, paligi ka nakauli. Nako sa inyong gawas. Asa na ka ba? Ganina ra ko dere. Naghulat ko sa imuha. Nangutan ako sa mga tao if nakauli na baka, pero wala pa man daw ka nakauli. Asa naman ka? Mga text ni Christian sa kuha. So anak ko kay Dana nga mag-uli na ko. Gikapoy na ko since tipsy na kayo ko. Ako adyo nga gipadako akong tingog para maingon jud na seryoso ko. Pay gamay. Dili jud ko kalimot. Friday night and it's raining. Dili man noon kusog kaayo pero makapasa jud siya. Sa mga to, nga gi-replyan ako si Christian. Pauli na. Hanaan ako. Samo kay si Dan nagsige pa og istorya. Pag-abot na ako sa gate na mo bay gamay, gakuot pa lang ko sa susi, natingala ko nga naa naman si Christian padulong. Hugana ko. Ngahoy, nagpasing-ulan man ka. Ana din siya, nga dugayan ni mo eh. Nagyaninar ako dere. O gibiraday niya akong kamot, o wala ako kabalo, asa may padulong adtong gabi una. Akong na-remember ginakilig ko kay mura mi og naa sa telenovela. Kulang na lang ang background music. Pero nahulog nga sa duol nga di ay ko niya nga gidala. Aha kaligi. Dili na ta matingala kay di ba F-boy ba yan eh. Wala niya ginabuhian ako ang kamot bay gamay. Hangtod naabot na mi sa muang room. Ako? Gangisir ako. Kay medyo hubog lagi og siya pod. Habang naghuhubo siya siyang basa nga sanina, sige siya og yaw-yaw. Ipaspasan biyan ako hatod si Karen kay para makaubanta ka. Unya dugay kay ka. Nagunsa paday mo. Wala lang ko katubag bay gamay. Gapaminaw lang ko siya habang gayaw-yaw og nagsige lang og smile kay lagi cute kayo siya. Murag batang gamay nga giaway. Dayon gihubuan pud ko niya bay gamay. Kay basa ko ang sanina og iyahang gihimos sa akong buhok nga medyo basa po. Sa kainit sa ko ang na-feel, akong gihubo ako ang shorts ug bra og nihigda since medyo lipong pa ko. Gihubo na po niya iyang shorts og nitapad sa kuha. Habang gayaw-yaw gihapon siya, ako asyang gikisan. Igat kay ko. Pero iyang giiwas og iyahang gitutukan ako ang noo. Nakapatong na siya sa kuwabay gamay. Og bisag ulan sa gawas og naka-aircon. Init kayo amo ang mga lawas. Ana pa siya nga dili jud ko katuo fay ay. Habang gatutok sa kuwang namo. Nangutan ako, kay? Mitubag siya. Kay naingon anita. Gitarang duha og na solo tika. Crush beya kayo tika. Hakalagi. Nagkatawa na lang ko kay ako medyo nawasan na sa kong kahubog. Naanasad ko'y panimuot. Pero siya, ambot murag dili manis siya. Mingon siya, ismile ragon. Yan nag-smile pod ko og nag-smile ming duha. Aha, iyahang smile nga maka-inlove. Fubo na lang ta please. Words nga dili jud nako makalimtan. Og i-kiss ko niya. Gently, then hard.
Then hinay-hinay na pud ko kumot siyang buhok ug nahulog nga na hard na mi. Init na kayo kong na-feel. Hard na pud kayo siya. Nagtorid kiss mi bay gamay. Ug iyahan ang hinay-hinay ug explore ako ang body. Ug pag-abot sa ubos, gihubo niya akong lace na panty. Dili jud ko makalimot sa kuang panty ato kay iyahamang gisimo. Like haka. Hot kayo siya. Og wala na. Bigay na kaayo ko. Nagmukbang na siya sa ubos. Habang ako, pugong-pugong sa kuang mo. Tagbaw og tabon sa kumpakpa kay lami kayo iyahang mukbang. Of course, wala po jud ko nagpalupi. Ako siyang gipatindog og niluhod ko sa iyahang atubangan. Og gitest nako iyahang microphone. Like hard kaayo ang amo ang tuka. Mag-hard unya gentle unya hard na pod. Like hard kaayo ang amo ang pag-touch. Nag-hard unya gentle unya hard na pod. Mga almost an hour na mo siya nga gibuhat. He even recorded a video of us, of me. Anak ko siya hang I don't allow someone to do that kasi nga, di ba, leave no evidence. Wala pa kay ko kaila siya. Pero, he insisted. So, gi-enjoy na lang pud na ako. Pulihanay man pud may. Pagkapuyon siya, ako na pod. Pagkapuyon ko, siya na pod. Then the time comes na kapoy naming duha. Ana siya. Nga babe, 5 minutes. He means nga 5 minutes break. Ana ko nga okay. Og nag-rest ming duha. It's almost 3 a.m. na. Nakatulog na siya. I can't stay kay naapay work ugma. Then nag-message pod akong uyab na adtuon ko niya sa morning kay sabay mig breakfast. So nibangon ko og naginahinay og ilis. Si Christian tulog kayo. Saan naabot ang 5 minutes mo? Bitaw. Pag uman ako ilis, ako ang ginahinay og kuha yung phone. Good thing na I fingerprint password ug mo to nga na-open ako iyang phone. I immediately deleted all the videos nga iyang gikuha. Mga uban nga pictures. Adto ko sa safe folder niya to check also. Good thing, wala man po niya gibutang dito. Dahil na curious na din ang lola niyo, adto ko sa messages. Og nakita nako ang conversation nila ni Karen. Some of the messages saying, naa namang good ko'y feelings para sa moha. Mali lang nako kay nag-invest ko og feelings sa moha. Ang daghan pa nga mga long messages. Pero si Christian wala jud nag-reply. I even saw a message there murag iyahagor to nga uyab or ex pa. I don't know. Kani jud nga tao ni. F-boy kayo. Kani ikaw Faye, ayaw pa biktima. Moagi rin ni siya. Gihabulan ako siya since wala pa man siya isuot na sanina. Then I kissed his forehead. Hang amaw, perting tuluga. 5 minutes pa more. Kung naitokhang, napoy mukbang. Kanina siya nga confession, ladies and boys. Gisend ni siya sa kuang messenger. So kung na mo yung mga secrets, stories, confessions, pwede ninyo nga isend sa ako ang messenger. I-message lang ko dito ha. Kay para ato apo na siyang mabasa dari og ma-share nato sa tanan. Alright. Before ko moadto, daghang salamat day kayo sa mga kanunay nga nagasuporta, naminaw, nag-subscribe, nagtuplok sa notification bell, sa mga nag-comment. Daghang salamat kayo. Ug syempre ha, kung gusto mo nga mo share sa yung mga blessings, pwede kayo. GCash lang. Kung GCash, naradara sa may description box below. Alright, daghang salamat kayo. Hantod sunod, higayon na lang para sa mga daghan pa nga mga confessions and stories. Ako si Bay Gamay Moingon. Ug daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug amping kanunay. Di palabig mukbang.